Unya didto sa tiyan sa isda nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios. Miingon siya, sa akong kalisdanan o Ginoo nagsangpit ako kanimo o gitubag mo ako. Didto sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako o gidugog mo ako. Gitambog mo ako sa kahiladman sa dagat. Mitidlom ako sa katubigan ug mitabon kanako ang gamhanan mong mga balod. Nagdahom ako nga nahilayo na ako kanimo ug dili na ako makakita pag-usab sa balaan mong templo. Mitikyop ug miputos kanako ang katubigan, sa hingpit mitabon kanako ang kadagatan ug naputos ang akong ulo sa mga sagbot sa dagat. Miadto ako sa kinahiladman sa kabukiran sa dapit nga ang mga ganghaan dili na mabukas hangtod sa kahangturan. Apan gidala mo ako nga buhi gikan sa kahiladman o Ginoo nga akong Dios. Sa dihang gibati ko nga nag-anam nagkahanaw ang akong kinabuhi, nagampo ako kanimo o Ginoo o gidungog mo ako didto sa balaan mong templo. Sila nga nagsimba sa mga Diyos nga walay pulos, wala na mag-alagad kanimo. Apan ako magdayeg ug maghalad kanimo ug tumanon ko ang akong mga panaad. Ang kaluwasan nagikan sa Ginoo. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon o gituman kini sa isda.